Nagkalain-laing kolor ug mapahiyomong mga entrante nga nagasayaw uban sa duyog sa ilang mga natibong tulunggon ang atong makita sa indak-indak sa kadalanan karong tuiga. Ang mga entrante kinsa nagpresentar sa ilang mga inandam nga sayaw pang tribo gikan pa sa lain-laing mga tunghaan o katribuhan. Mao kini ang ilang paagi aron mapasundayang ang katuhom sa nagkadaiyang mga kultura sa mga tribo dinhi sa atong lungsod. Nagpanon ang daghang tawo sa kilid sa dalan diin moagi ang mga presentante aron motan-aw niini na okasyon. Lakip pa nila ang mga turista ug mga jurnalista. Nagkadaiya man ang mga disenyo ug color nga makita sa kadalanan, pangunan nilang tumong ang mapalingaw ang nananaw nga katawhan. Ganda, masaya-saya, walang tulong. Nidaog ang Holy Cross College of Kalinan alang sa Inter Davao category. Samtang nakuha sa Panay National High School Hamugaway Performing Arts nga gikan pa sa South Cotabato ang unang premyo alang sa open category. Atong nasaksihan ang nagkadaiyang mga presentasyon gikan sa mga lahi-lahing eskwelahan ug tribo diri sa indak-indak sa dalan karong tuiga. Earl Africa, Nagabalita.